and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Are you cheating on Hennessy? Ingon ba niya na kalisod tubagon ang upagutana? Ha? Larry, mga batanon pa lang kita. Managhigala na tandaan. You know me. And I know you. Busa sulti ko tinuod. Unsay imong relasyon sa imong sekretarya? She's my lover. Jason? Shit. Jason! Oh, unsay gitawag mo niya? Damn it, Larry. Nagkahimo ka sa pagtuntun ng Hennessy. Huwag ka nilabot ini din. Problema ko kini. She doesn't deserve this. I know. No, you don't. Kaya kung nasayod ka pa, dili mo siya tuntuhon right in front of her. Kung may kinahanglan mang musitol ini, kami rang duha. Buhatan! Sa dili pa ko manginlapot. Shit! Ito sakit sa kong kamot nga. Nakasumbak ni mo. Baga na gina pare. Nagkuha tingalin ako, gikan mo. Ayaw ikumpara rin mo kaugalingon ako. Kaya manalgahit ang sitwasyon. Never pa ko may commit o babae. Samtang ikaw, kaslunon na mo. Og nakiglambigit ka pa og lain. Unsa man? Nasayod ba ni babayhana sa imong sitwasyon? Nagkaila ko si Lily na itong panahon nga. Nalimot ko sa kong kagalingon. So, now, you remember? Yes. Gisultihan mo diba si Nisi? Nga hinumdum ka na sa nahitabo ni mo? Not yet. You better. Pare, gali ko gusto mong inlabot. Gawas gasuod ta kang higala. Og higala ka usab sa Hennessy. Dila ko gustong magkaingon ka. Nga nabayot ako, hinungdan nga nanabi ko. But please, Hennessy deserves to know the truth. Pare, I need to go. See you next time, bro. Jason, I'm okay. Way kaso. midugo ang imong apil. Kadiyot, magkwakog tambal. Shit! Shit! Ah! Huh. Kung dili ta palang kasuod kay galalari. Nitong unang higayon pa lang nga nakita ta kauban ni anang babayana. Gisultihan ko na unta si Hennessy apan shit! Shit, dili ko bakahimo. Dili ko gusto sakitan si Hennessy o dili sab ko buot nga magkita mo ni atong higayon. Tun kay namasin ko. Namasin ko nga malimot kaniya. Ug itakli mo na nako. Ang imong pagpati, Hennessy. Ah! Damn it! Ngalingo. Ungitan ka. Lamig lagi. Nanahungitan man ko na ko ni ma. Para sweet. Nga hindi ko ganahan og sweet. Hindi ko ganagtamis. Kay gusto ko aslom. Pasal gihapon niling. Sweet and sour mo ni. Lamig lagi ning quick. Sa pagpayo diha ay. Sa pagpayo ay. Kiba ko mohongit og ako. Mao ni nakanindot. Mo nakanindot di syudaday. Niling. No, nindot ka. Kay daghang kagapilian nga mga makaon. Akadalingi ni mo na yung mga baligya. Dakas og kwarta. May kwarta kang ikapalit. Kiniling. Ang kami nyampot niya. Hungiton ka ka ni ba? Nakahilig ba ni magpaghungit? Paghungit diha ay. Ang saman nga napat. Tinai. Tina eh. Tinais manok. Oo, ganyan. Papayag tiwas siya. Tinais manok ko, imbis, nga kali imbis barbecue, hon galubo. Alamig siya di. Oh,
Na crispy ni, tuslob ng hangkang suka. Bebe, Sa padahay, patyon man ko ni Mos Almoranas. Almunason di ka rin. May almuranas di ka. Uy, wala, wala ayo. Madiscourage wala, madiscourage. Kadestares lang po oray ay, ako'y labat. Joke. Tilawin niyo. Oh, nga. Sa muka, kabidli sad ni mo da ay. Oh, yeah. Yeah. Sana, ha? Sana. Halo. Oh. Halo, kita kaling. Nga. Kita ka. May mikuha na itong hulagway samtang gihungitan ta ka. Hala, musikat na ta ini. Ansa! Hello. Nanay mo gisuko na ko, madam. May nakuha na ko ulagways ti ko ang kauban na itong babae. Ngayon mong gipasundan ako kagabi. Onsa? Ug hain ka na karon. Nera ko sa sakinan, madam. Let's see. Nag-usa pa man ka diha? Ngano kuwa ka pa man mo ari dako? Na, madam. Undawin ako. 30 minutes, madam. Nana ko diha. Pagdali. Gusto ko nagmakita ang maong tiguang. 15 minutos. Ug kun mahimo, lupad paingon dire. Grrr. Gipadingot akong paso-paso nga nagpaabot sa tao nga akong gisugo. Makalagot. 20 minutos na ang nakalabay. Ug wa pagyapon siya maabot. Kadugay. Gusto ko nang makita ang dagway sa baong tiguang nga babae. Siya na karon. Ibukad daw kong ipanidan ng gilagi po yan. O karugapon pa lang ko nakaigayon sa pagkuha niya o hulagway. Kadaghan ba di mong tabi? Hain na ang akong gipangayo. Niyas ko cellphone, madam. Wala na ako pa-develop kay ipadali. Magkunin mo. Kung mauhain pagdali. Adara. Oh, Mo bagay ito nga, madam. sigurado ka pa nga mao kini ang apuhan ni Lily? Yes, madam. Murag makabulos ko na ng reaksyon niya gipakita. Runda, madam. Sobra pa sa bonus. Niya, Wow. Gandam gina ni mong daan. lahi ko kung ako'y manugo. May kalakip gid kining dakong bayad. Salamat ini dam, salamat. Unayaw sa man. Huwag ka na ilaing isugo. Wa sa pagkakaroon. Makabiya ka na. Okay. Salamat ini dam. Ato ko. Pila ka tuig kag nakalabay. 19. Oh no. Mag-20 na katuig. Sukad kag gipalayo mo ang anak ni Daniel ug Lilian manang taras sila. Huwag ko masayop. Ikaw gayag-yayag yun lagi ang mitako sa ilang bugtong anak. Karon, human sa pipila katuig na kong pagpaabot. Mahimuan ko na katumanan ang tanan. Mahipos ko na unya ang katapusang saksi sa iyong pagluib ka na ko, Daniel. Ang inyong anak, si Lily. Huwag ko magdahom. Nga di ba di ay ko lisod-lisoron sa kapalaran ng higayuna? Ayan ang gipaduol na ako ang anak sa kumpana sa pagpakasa. O karon,
planuhon ko na og sugod ang paghipo sa sekretarya sa akong anak. Ayaw ko ginang may gibuhat ka pa diya sa mong labisa. Kaya ako'y gipabuhat nimo. Come on. Sa may magipangluoran, ha? Kanang wa kay kipabuhat na ako. What? Di ko gusto mo ibuhaton. Jason, ipabuhat na ko ang mga buhaton sa usa ka sekretarya. Kay mo na akong trabaho. Okay. Let's give you a work to do. Sinabarog na diya. Kaya doon na lang imong buhatan. Asa? It's a secret for you to find out. Ay! Jason pa! Asa ta ba? Oh. Hello, Mami? Naka pa ba sa opisina? Yes, Ma. Then bring your secretary when you come home, okay? Ha? Dadon ko si Lily sa ato niya? Ngano? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!